Human sa atong paghisgot kabahin sa Santo Niño, tungod kay ang sinugdanan sa Kristyanismo din sa Pilipinas, ilabi na sa hitabo sa unang bunyag, nahiapil man yun ang iyang kasaysayan. Mubalik ta karon paghisgot kabahin sa bunyag. Sumala sa katisismo sa simbahang Katoliko, adunay tulo ka matang sa bunyag. Ang una mao ang bunyag sa tubig, baptism of water. Ang labing mahinungdanong ritual ni ining maong sakramento naglangkob sa paglusbog, immersion, diha sa tubig o pagbukbo sa tubig, pouring sa ulo sa pagabunyagan, samtang magsangpit, magampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Si San Pablo, ngadto sa taga Efeso nagsulat, Christ loved the church and handed himself over for her to sanctify her, cleansing her by the bath of water with the word. Ephesians 5:25. Ang ikaduha nga matang sa bunyag mao ang bunyag sa dugo, baptism by blood. Lig-ong nagtuo ang simbahan nga kadtong nag-anto sa kamatayon tungod sa pagtuo, bisan wala pa mabunyagi, nabunyagan diha sa pag-ula sa dugo alang ug uban ni Kristo. Sa Book of Revelation ang gipadayag mabasa, when I broke the open of the fifth seal, I saw underneath the altar the souls of those who have been slaughtered because of the witness they bore to the word of God. Revelation 6:9-11. Ang ikatulo mao ang bunyag sa tinguha, baptism of desire. Mao kini ang bunyag niadtong gitawag og catechumens, mga kandidato sa bunyag apan namatay sa wala pa mabunyagi. Ang ilang dayag nga pagtinguha sa pagdawat sa sakramento pinaagi sa taas nga pagpangandam, inubanan sa paghinusol sa kalapasan o sa pagbuhat og maayo alang sa uban, nagpaniguro sa kaluwasan bisan wala sila mabunyagi. Diha sa Ebanghelyo ni San Lucas, si Jesus ngadto sa nagbasol nga kawatan, Jesus, remember me when you come into your kingdom. He replied to him, Amen, I say to you, today you will be with me in paradise. Luke 23:43. Kasagaran nato karon binunyagan sa tubig. Kini gihimo sa labing dayag nga pamaagi, dili paglusbog sa makatulo diha sa tubig sa bunyag, kundi ang pagbukbo sa tubig. Apan bisan pa sa karaang panahon sa kasaysayan sa simbahan, gibansay na ang pagbukbo sa ibabaw sa ulo sa pagabunyagan. Kini gihulagway sa Didache, Teaching of the Apostles, yung gisulat mga tuig 70. O mahitungod sa bunyag, pamunyag sa ingon niini nga pamaagi. Human makasulti nining tanang butang bunyagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mateo 28:19. Sa buhing tubig, apan kung wala kamoy buhing tubig, bunyagi sa laing tubig, kundili sa bunyag, sa bugnaw, sa mainit. Apan kung wala kamo sa duruha, bui sa makatulo ug tubig ang ulo diha sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug Espiritu Santo. Kining matang sa pagbunyag nagibansay na sa karaanang panahon, 1st century AD sa simbahan. Mauna ang naandan hangtod karon. Dunay mangutana, nganong bunyagan man nato ang bata nga wa pa may buot? Ang simbahan nagbunyag sa mga gagmayng bata tungod nga natawo sila nga may sala nga panulundong, original sin. Nga ato nang nahisgutan sa usa sa miaging mga episode o segments. Sila nagkinahanglan nga makalingkawas sa gahom sa dautan, the evil one, ug madala ngadto sa kagawasan nga gipanag-iya sa mga anak sa Dios. Si Jesus miingon, Amen, amen, I say to you, no one can enter the kingdom of God without being born of water and spirit. What is born of flesh is flesh, and what is born of spirit is spirit. John 3:5-6. Mahinumduman usab kadtong higayon
nga dihay mga bata gidala sa mga tawo ngadto ni Jesus. Apan gibadlong sa iyang mga tinunan. Siya miingon, "Let the children come to me. Do not prevent them, for the kingdom of God belongs to such as these." Mark 10:13-14. Diha sa mga buhat sa mga apostoles, si San Pedro nagkanayon, "Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. For the promise is made to you and to your children, and to all those far off, whomever the Lord our God will call." Acts 2:38-39. Mauto nga si Origen, sa ikatulong siglo, usa sa mga banggiitang theologian, 3rd century AD, sa iyang komentaryo sa sulat ngadto sa taga-Roma, Commentaries on Romans, nagkanayon, ang simbahan nakadawat gikan sa mga apostoles ang tradisyon sa pagbunyag bisan sa mga masuso. Kay ang mga apostoles si kinsa nga gitugyanan sa mga linilong nga misteryong Dios nun, nasayod nga anaa sa matag usa ang mansa sa sala, nga gikinahanglan nga hugasan sa tubig ug sa espiritu. Sa mga buhat sa mga apostoles atong mahibaw-an nga ang tanang sakop sa panimalay ang gibunyagan. Baptism of household, mga babayi, may babayi nga ginganlag Lydia, tindira og panapton, naminaw og nibukas ang kasikasing sa gisulti ni San Pablo. After she and her household had been baptized, she offered us an invitation. Acts 16:14-15. Mausab ang nitabo ni Crispus. Crispus, the synagogue official, came to believe in the Lord along with his entire household. And many of the Corinthians who heard believed and were baptized. Acts 18:7-8. Sa unang sulat ni San Pablo sa taga-Corinto, "I baptized the household of Stephanas also. Beyond that, I do not know whether I baptized anyone else." 1 Corinthians 1:14-17. Mahibaw-an nga gibunyagan ang tibuok pamilya, baptism of families. Diya sa mga buhat, he took them in at that hour of the night and bathed their wounds. Then he and all his family were baptized at once. Acts 16:30-34. Gibansay ang pagbunyag sa bata, sukad kaniadto og klaro gyud kaayo nga gibansay na kini sa pagkaikaduhang siglo, 2nd century AD. Og sa unahan og hangtod karon, aron ang tanan makasalmot sa Kristohanong kinabuhi nga maoy maghatag sa tinuod nga kagawasan. Manghinaot kita nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot nining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo ug malipayon nga makapaambit niini sa uban.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsuon, ikalimang Domingo na karon sulod sa tuig. Niya padayon tang magampo nga unta ang Ginoo muhatag nato na og kaayuhan nining COVID-19 ang pandemic. Og nga unta usab hatagan niya grasya ang tanan natong mga benefactors and donors nga nagsige pagpadayon og hatag sa mga grasya nga atong ikinahanglan dinhi sa atong mga proyekto. Ug aron maandam tas pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa way hunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Si Job nag-ingon, ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa sundalo, sama sa mabugat nga trabaho, sama sa ulipon nga nangandoy, nga musilong sa landong, ug sama sa mamumuo nga nangandoy siyang suhol, gipahatan ako sa mga bulan sa kalaot. Ang matagabi naghatag kanakog kaguol. Kun muhigda ako aron matulog, mag-aginod ang takna, maglimbag-limbag ako tibok gabii, ug mangandoy sa kaadlawon. Nang labay ang akong mga adlaw nga walay paglaom, mas tulin pa kini sa lansadera. Hinumdumi Ginoo nga ang kinabuhi ko sama lamang sa usa ka panghupaw. Natapos na ang akong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigaang Ginoo nga nag-ayo sa masulobon. Daigaang Ginoo nga nag-ayo sa masulobon. Daigaang Ginoo kay siya maayo. Awitig pagdaig ang atong Dios, kay siya mahigugmaon. Angay gayud ang pagdaig kaniya. Ang Ginoo nagabago pagtukod sa Jerusalem, iyang gipundok ang nagakatibulag sa Israel. Daigaang Ginoo nga nag-ayo sa masulobon. Iyang giayo ang masulobon, iyang giunaran ang ilang mga saman. Siyang nagihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Daigaang Ginoo nga nag-ayo sa masulobon. Dako gayud ang atong Ginoo ug makusgamon diha sa gahom. Ang iyang kinadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon. Ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Daigaang Ginoo
nga nag-ayo sa masulubon. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa ebanghelyo. Sanglit, gisugo man ako pagbuhat niini. Alaot ako kung wala pa ako magwali sa ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan sanglit, nagbuhat man ako niini, ingon nga katungdanan ko, nagpasabot kini nga gisugo ako sa pagbuhat niini. Busa, unsa may suhol nga mapaabot ko. Ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagpabayad niini, sa walay pagpahimulo sa akong mga katungod sa akong paghago alang sa ebanghelyo. Dili ako ulipon ni bisan kinsa. Apan nagpaulipon ako sa tanan aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila aron madani ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayawan ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinagoga miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Nining higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan og naghigda. Sa pag-abot gayod ni Hesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Hesus ang masakiton, gikuptan ang kamot og gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton og unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tao nga nagantos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani, mibango na si Hesus og milakaw. Migawas siya sa lungsod og miadto sa usa ka dapit nga awaaw og nagampo didto. Apan si Simon og ang iyang mga higala nangita kaniya og sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Hesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa,
misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa nato karon sa basahon ni Job naghisgot sa realization ni Job kabahin sa kinabuhi. Matod pa niya kining kinabuhi murag pinugos. Kamuron dinhing nagsimba wa mo mapugos. Wa mo mapugos. Basig napugos lang. Usahay ra ba? Unsa may mga timailhan nga napugos lang ta? Kana bang naakay kahadlok? Unya ang imong kahadlok, ang imong kabalaka, murag di nimo masulbad nya ang Ginoo mo isolusyon, mo na moduol ka sa Ginoo. Nya wa na gani na kanang maong kahadlok, kanang maong kabalaka, awa na sa Ginoo. Dili mo inana. Or naakay mga kaguol, naakaroy mga kabugat nga gihambin, nya tan-aw nimo murag di gyud mausab, sama anang palahubog ang bana, sugarol, mamabay pagyod, ang anak gahi kay tapulan pagyod, bugo pa, na dako pa kay kaon, saputon pagyod kayo, nga labi kay patyon ba? Nya murag di na nimo mausab bitaw bisag giunsa nimo og sulti di na gyud mausab, na kay mga kaubas balay nga mga porti sa gyud ka burukintog mga batasan, na kay silingan nga libakira kayo dito sa imong trabahoan, bayasan ka sa imong supervisor o sa imong manager, daog-daogon ka kani mga kabugat man nga murag di bitaw nato makaya, adto lang jud ko sa Ginoo. Ana, wa mo ana. Aw nagiuban moingon gyud nga imo sang personal nga problema, na problema kas imong naong, ana gusto ka nga imong usbon nya kay di man nimo mausab, moari kas Ginoo. Or na problema kas imong kinabuhi kay na kay pangandoy di makabot nga di gid sa nimo makaya ba, sama nang nidad na karog 34 palagyapon kay uyab nya gusto ka magminyo, gusto kang makaanak wa man say mo paanak nimo bisan pari mo balibad nana. O basin ba? Nya mo na ari kas Ginoo. Muna mura kag napugos, mura kag gitukmod ba? Nya matod pa ni Job, lain kay ning kinabuhi awe. Mura manig ka na bitang adlaw gani nga di man nimo mapugnan ang adlaw, di sa nimo mapugnan ang gabi eh. Moabot yung kaadlawon. Nya inig ka hayag na sad, di ta ka gustong mungit-ngit gyud. Pinugos. Matod pa niya. Di ka kapugong. Sakto dili. Sakto eh. Makapugong dai mo ron nga mahuman magining misa. Di gyud. Matapos gini, ug ako sa ning dugay-dugayon magpunay sa muglingi is orasan. Inyong sa kong pugsog hunong. Di ra bat ako ganahan mo hunong og yaw-yaw. Inyong sa kong hunongon tanaw-tanaw sa rilo, ana-ana nya lingi-lingi istupad mga buangon sa kay mo. Nya sagang pari di sad muwali, nganong to pari awa mamuwali oy. Wa sa tuy ayo tong pari Yang pari sad muwali sad nga tidinuod yung wali nga moabot og tag sa kauras, masuko sad. Mamugos. Maigsoon. Ang kuwang sa realization ni Job kay diha man gud ni siya sa gitawag nato og kasakit, gisayunan kay nahurot og kamatay ang iyang anak, sud lang sa usa ka adlaw, mao ni nahitabo siyang kinabuhi, tanan yang anak 7 kabuk hurot og kamatay, nagdungag kamatay, igos alimpos, nalusnagan sa kuan, tanan yang kahayupan, nangamatay tanan, gikawat pa, gitulis pa, tanan niya mga saop, gihurot yung patay. Unya human ang iyang asawa di na mo pasakan niya sa balay kay purti sa gibutangan sa siyawa ug nuka gikas-o nga ris iyang tiil nga di gyud maayo, didto na lang siya galingkod sa gawa sa balay, kinsa ba say dili makamahay ana, no? Apan matod pa sa atong salmo responsoryo tubag nato, ang Ginoo ayon sa to
Daigon ta ang Ginoo, Daigan daiga ang Ginoo nga nag-ayos nga nag-ayo sa masulog. sa masulubon. Mao sa niwa natong hibaw ana, daiga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Pasabot, ayaw kabalaka og naay kasubo naa man sa Ginoo nga muayo. Ayaw kabalaka kung naa kay mga problema, ang Ginoo ray mosulbad ana. Lagi. Kanang imong naong, solbaro nas Ginoo. Kanang imong bana nga sugarol kayo, patio nas Ginoo. Bitaw solbaro nas Ginoo. Ana, naay Ginoong sulbad. Kanang imong anak tapulan kayo, ay solbaro nas Ginoo. Pasabot, kay ang Ginoo may nagbuot sa dagan sa kinabuhi, ayaw na lang sa go against the tide. Pasabot, ang saman, ayaw paningkamot nga mawa ang imong kaguol. Ayaw paningkamot nga makugihan ang imong bana maresponsable o ang imong asawa di na magsigigyaw-yaw. Ayaw paningkamot ana. Ayaw paningkamot nga ang imong silingan di na mulibak nimo. Ayaw ana. Kapoy kay na di sa kumaningkamot nga mudako ang kolekta. Kanang kuan kay na stressful kay na. No? Unsa may paningkamutan? Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, tumano nako unsay gisugo sa Ginoo. Kana ragi atong concern, tumana ang sugo sa Ginoo. Mao na sa atong pangadji sa amahan namo, ang gitudlo gini Kristo, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Unsa may gasunod ana? Ang kalanaw namo dayon sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Nindot kay pagka-arrange ni Jesus, no? Hala, sige, tumana ang kabubuton sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, di man unta ko ulipon, pero nagpaulipon ko sa tanan. Nganuman, kay ang sugo sa Ginoo nako, iwali ang ebanghelyo, luwasa ang mga kalag. Mao ginay sugo sa Ginoo, luwasa ang kalag, iwali ang ebanghelyo. Nya, kinahanglan pagid ka magminyo aron ka makaluwas og kalag. Kinahanglan pa ka dili. Tapot lang. Oy, tubag. Hindi man mo mutubag. Di sa ka ingon dili. Depende sa sugo sa Ginoo. Og pananglita giminyo ka, luwasa ang kalag diha sa imong kaminyoon. Kung ako sad pare, wa sa kuminyo di na lang ko magkisi-kisi nga manghagad gyud ko sa madre nga magminyo tater ana. Di na lang. Aron lang gyud ko makalawali sa ebanghelyo, aron lang gyud ko makaluwas og kalag, kinahanglan gyud kong magminyo isip pare. Di na. Pero kung minyo sad okay ra gyapon. Pero di na sad ko ana pare. Ang ako sang pamaagi di lisod sa gayong magminyo ko nya gusto sang magpare. Ana, liminister na lang gyud ka. No? Anya lisod sa gayo. Ikaw ron, babae ka. Kinahanglan gyud ka mahimong laki o na ka makaluwas og mga kalag? Ha? Kinahanglan gyud ka mahimong laki aron lang gyud ka makasangyaw sa ebanghelyo? Di na pagpakababae na lang. Unyag laki sa ka, kinahanglan gyud ka mahimong babae aron lang gyud ka makaluwas og kalag. Kinahanglan? Wa na kinahanglan sa kang mahimog yung laki, unsa na babae, bisag laki ka, aron lang gyud ka makasangyaw sa ebanghelyo. Wa na sad. Pasabot, puy unsay gihatag sa Ginoo. Nya ang Ginoo sad nga mo'y naghatag ana, mo'y nagdesign anang imong kahimtang ug mo'y mitugot nga mahitabo ng maong mga butang. Siya ra sad ana mao'y muhatag nimo sa kalipay. Siya ra say muayo nimo. Natanawa imong bana sugarol, gool kay ka, palahubog pagyod, nangabit pagyod. Tumana lang ang imong pagkaasawa. Ayaw lang pagpaningkamot nga mausab imong bana. Unsa man nimo? Pagpakaasawa sa bana nga sugarol, sa bana nga palahubog, sa bana nga hingabit. Pagpakaasawa. Natanawa, di ba maulian gina? Oh,
Mahimo sa na siya nimong bana, bana nga sugarol, bana nga palahubog, ug bana nga hingabit. O di, bana asawa gyapon. Nya, luwas dili. Ikaw maluwas ka. Ngano man, natuman man nimo ang imong mission, ang imong role isip asawa. Nya ang imong bana maluwas. Dili, kay nagpadayon man siya sa iyang pagka sugarol. O nya, successful ka sa imong pagkaasawa. Ayaw pag-ingon nga, wa man ko kausab sa akong bana pader, dili jud ko successful. Wa man ko kaluwas akong anak, sige malanggya po nagsuyop, akong anak, sige malanggya po nagtinapulan, di ako'y blamon sa Ginoo. Wa gyud mag-ingon Ginoo nga, ikay man luluwas. Sugo ra gyud Ginoo no, isangyaw ang maayong balita aron maluwas ang kalag. Mo na ingon San Pablo, nagpadayon kog sangyaw ngadtos mga mahuyang ngari sa bisan unsang klases tao, pamasin nga maluwas nako ang kadaghanan. Pero ang muluwas ang Ginoo, dili ikaw. Sagdai og moadto kag langit nga ikaw rang usa kaysa mangadto mong tanan sa impierno kuyog sa imong bana ug anak. No. Sagdai lang nago mga palahubog, padung naman na sa impierno. Kana mga nangabit, padung sa impierno. Kana mga tapulan, padung na sa impierno. Kana dagko kay kaon, nya di gyud manghuga sa gikanan, padung na sa impierno. Ana, kana siging panglibak, padung na sa impierno. Kana siging daot nimo, wa na. Gamay na lang kay nagkuwang. Taihop na lay kuwang ana ba? Wa na, ambak na nas kayo. Nya ikaw sad nga dili mo dawat ana nila, ikaw nga magsigig yaw-yaw batok nila, ikaw nga magsigig reklamo batok nila, patay ka diha. Makuyog sa kanila sa impierno. Kuha mo? Mauna. Si Kristo bitaw, diri sa Ebanghelyo, iyang giayo mga masakiton, giayo niya tanan. Paghuman dayon ato, nilakaw dayon siya, siya rang usa. Din man siya nagampo. Unsa man ang pagampo ni Kristo? Nangutana sa amahan. Nakaayo na kog masakiton, Father, nakatambal na ko ato nilang tanan, unsa may sunod. Ana, kay di ta ka maong mangutana sa amahan, kita mo'y magsugo-sugo nato unsay sunod. Lord, niya naman ko'y sweldo. Di jud ka kaingon, Lord, niya naman ko'y sweldo, unsa may sunod. Ikaw, ala, niya na ko'y sweldo, tagpila gani rong cellphone, tagpila rong motor, tagpila ron ang TV kanang dagko, flat screen, tagpila. Mao man imong sunod. Nya kay di man paigo sa mangutang lang ko kay inigabot sa kong bonus, maimpas ra ning niya. Ana, mao na sugod na kag pangutang. Nya nagsugo ang Ginoo nimo pangutang. Nagsugo nga palitan ng cellphone, nagsugo nga palitan ng naang refrigerator, nagsugo nga palitan ng motor. Basigwa. O mo na makapastress nimo. Pangutanas Ginoo, Lord, niya naman ko'y uyab, unsay sunod. Tukhang o dili. Yan siya, ay lang anak kay kasal usa o gusto gyud ka, kasal usa niya kon. Aw di wagi gasto, kasal man usa. O di mo magsigig dit-dit, dili mo magsigig dito abang-abang ana mga sana kanang nang abanganan diha nga room. Mana dili way gasto. Di ba? Dili magsigi og kana ganing suroy-suroy ngadto anang mga hagunoyan, ngadto ang mga kuyanan, kabulihan. Di na mo magsigig suroy-suroy ngadto. Di pa mo mga tunok dito. No? Manyag matunok ka, di ka matitanos. Nya kana ra bang titanos ug di na matambalan, burot gyud tiyan nimo na. Suka-suka pa ka. Patay ka diha. Ay tunok nga gamay, unya dako-dakong tunok. Na. Wa na, di na jud ka mahitabo ana. Ngano man, tungod kay nangutana man kas Ginoo. Pras nako pare, Lord, niya naman nindako kaing kolekta. Sao man nako, mangutana gyud ko sa ihatag na sa Kristan. Di ihatag. Nya sa Kristan sa dikarot, Lord, gitagaan man kong Father, asam na iduwa sa computer. Ipalit og milk tea. Ana, oy, hilom dia oy, pangutanas Ginoo dia unsaon na nimo? Ayaw pagkuan. Lord, nilampos naman kong eskwela, unsa may sunod. Nipasar naman ko sa board exam, unsa may sunod. Ay, ni ka pasar. Yes, pasar. Sige, outing ta. Unwind ta. Asaman, overnight. Paris, mga nag-uyab, wala, overnight. Hala,
papatuyang gidito yung himo ang mga laway tanan, lab hubog-hubog, sayaw-sayaw ana dito sa beach, mag-outing-outing ato sa bukid ana. Unya sa bukid ug sa beach, wa day mga bitin diha. Mapaakan kas bitin. Siging kupot-kupot ang mga murag bitin. Unya unsa ba hitabo? Sala. Mao day na gusto des Ginoo day. Kay ni pasar na ka. Mao day na iyang gusto. Nya sa wa pa kamo pasar, hapit tanang santos imong gihikap, tanang santos imong gihikap. Ang mga kabot sa pari imong ipapandong sa imong wala ba kamo hatag og donasyon? Nya sige hatag na ana. Ang kamaura mangyapon pa din hatag tag donasyon, hagbong man gyapon. Unya na la ighuman. Nya nahinomdom pakas pari paghuman wa na sad. Nahinomdom pa kas mga santos nga imong gihikap paghuman, wa na sad. Naningkamot pa ka og sunod sa ilang kinabuhi pagpasar na nimo, wa na sad. Diha ka na sayo. Pangutana gis Ginoo, ampo gyud, ampo. Nya human dayon matuman ang imong pagbuot. Nakanindot aning gisulti ni San Pedro pagkakita niya Hesus, Lord, ang tanang tao Lord, nangita nimo Lord, sikat na ka Lord, viral na ka Lord. Ingon ni Ginoo, ilong da Pedro tanah mangadto tas unahan. Kaya ang sugos Ginoo nako dili ang pagpasikat, kung dili ang pagsabwag sa maayong balita sa tibuok katawhan. Nanabitang na magsigig pa picture nako, pader picture ta pader, sikat na biya kay ka sa Facebook pader, sa YouTube pader. Ako nauna. Wa na ayo. Isa bitaw po din ako. Ang importante ang kolekta, dili na mo importante. Naman sikat-sikat diha. Kung saan nagsikat-sikat ka niya, way kolekta. Yang kolekta, ihatag sagbalik ngadto sa katawhan, ngadto sa simbahan. Tanawa, di ba di mo muto? Sige, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit, ang nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Amahan nagpadala sa iyang bugtong anak dinhi kanato aron pag-ayo sa tanan nato mga sakit o mga problema. Busa, malaumon o mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan padayong mag-ayo sa iyang tawhanong kahuyang, pagkabahin-bahin o pagkamakasasala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga gikan sa kabangis, kapamahitason ug pagdumot sa kalibutan, mapabarog lang gihapon ang usa ka mangayon, mahigugmaon ug malinaw nga katilingban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan
nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga makaayong grasya sa Dios maghinlo kanila nga mihalina. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom nga Dios, ipadangat nga rikanamo ang imong grasya, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibok nga santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw ni ining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunobos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug katusang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo palawat kanimo. Apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, mapanalipdan mo kami bato dining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining mong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasyas pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod na ating alitaroy pagsangyaw. Wala tay TV, so wala sa tay pagsangyaw ron. Pero tanawa ninyo sa atong online mass sa YouTube. Among ibutang dito ang pagsangyaw sa unahan. Aron makapadayon tapag kaning sinati no, sa pagsangyaw 2021. So niining tungura, ako lang ipahibalo ninyo nga usa sa mga nindot nga grasya nga atong nadawat mao ang kaluwasan. Nya kun ato sad ni siyang himuon nga moy atong obligasyon, relax kay tanaw. Di na ta magkinahanglag kwarta, di na ta kinahanglan nga magsigi pa og bag-oan ang atong mga silingan. Maluwas sa ragid ta. So atong pasalamatan ang mga tao nga nagtabang nato dinhi sa ato karong misa niining 5 o'clock na misa. Una, ang atong mga frontliners ang naglimpyo sa atong simbahan usab, naghago paglimpyo niini, ang atong mga Eucharistic lay ministers na mosad ang atong frontliners, nga ato diring sacristans ang nag-operate sa atong sound system, ang kaning lectors o atong salmista, ang atong love offering assistants, ang atong choir, sa magitinganan ng choir Holy Rosary Youth Choir, mga youthful kay silag mga naong og tingog. Unya ato sang mga offerers karong buntaga, pinanguluhan sa nag-offer sa bread and wine nga si Mr. Salim and Mrs. Jenny Oderio and family. Masipang pakpak alang kanilang tanan. Praise the Lord. Pipila lang ka mga pahibalo, iampo nato ang kalampusan sa atong mass wedding karong umaabot nga Sabado, February 13. Unya, panganda mo para sa Domingo, February 14. Kinahanglan Diyos noon ang February 14, dili iyawanon. Unya, ato sang wapadyo ko ikahatag ninyo nga figure sa atong project dinhi sa phase 2
Part 2. Human naman ta sa itong Phase 2 Part 1 nga ni cost og mga 3 million. Nya nagasige na og hinahinay og deliver na nagisugda na nga ato sang kuan diha big electric fan og taod niya ang atong dihang sana aning atong kuryente ang yuta nagprocess na ang ato sa dihang pultahan gisugda nagtrabaho nya kani tingali this week basig ma-deliver na gyud nila ang bag-o natong altar. Ang atong Phase 2 Part 2 mao ang atong development diha sa gawas, ang pag-ayo sa atong og enhance sa atong retablo ana og ang pagpamalit og additional nga yuta diha sa kilid. Nakuha na na-negotiate na nato, nitugot na niya ang diri sa Loyo still in negotiation niya kana dihang kilid still in negotiation. So ampo nato nga makuano ma-expanded kay ang diri og diri sa Loyo expansion sa atong kumbento mahimo tag social hall nya diha labing menos himuon nato nga parking area kung di man ta makapalit unta diha og kanini ang dako or kadatanan kay ila man sa nang himuan tingali og projects diha sa Tagiya nihangyo lang ko nya ato ning iampo nga bisan lang og mga siguro mga 1,000 square meters makapalit ta diha dapita naron do na lang tay additional area for parking ato lang nang iampo mga Diyos noon man sang Tagiya diha basin pag matagaan ta nila og pabor nga mabaligyaan ta bisag 1,000 square meters lang. Di mo okay na. Una nga kining atong Phase 2 Part 2 nga project dako-dako gini. Nya ako ni siyang measurean og mga 6 months to 1 year project. Kani siyang project ka. Dako-dako ni siya. Ako lang niyang i-announce ang iyag yung estimated figure ani siguro next week kay sige pa man tag negotiate no o pa man tag hibaw og unsay dangatan ani pero kanang dako-dako ni siya nga project hadlok mo di pasan mo mga matay mahuman ni nato nga matay sad mo ngano mo ato i-continue nga tos buhi pa total di masan mo magdungag ka matay. So na ato ni siyang trabahoon for the glory of God ug hibaw ko ang ato mga online parishioners ug ang ato sang dinhi mga territorial parishioners you are very willing and generous and loving and God will provide you with bounty. So muna mass wedding yang atong Phase 2 nga project Part 2 ato pa nang i-announce unya ang ato ding sakyanan na-deliver na amo nang nagamit ang kuwang na lang niyag jutay ang pagpatented niya na gamay adjustments nindot kay atong sakyanan no panakay unya mo muragid mog nagsakay og kanana ang padong sa bahak anang nindot kayo ug naw kay tanan bahak mga to iskina ba tuyok ngadto manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Idoko ang inyong mga ulo ug dawata ang panalangin sa Dios. Ginoo, nagampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo, maghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma ug makigambit sila niini sa uban ug ipakaylap nila kini sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug padagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod ta, niya atong awiton ang O Salutaris. O